Unang pangutana, ah nag-ingon, Brother, salamat sa imong pag-reply sa akong text. Aduna pay akong pangutana. Bahin sa paglalang. Di ba diha na ang kangitngit? Matod mga sunriser nga kahayag ang gihimo sa unang adlaw sa paglalang ni Yahweh ang gihimo. Ang kahayag sa unang adlaw sa semana. Sa imuha, brother, sakto ba sila o dili? Akong usbon pagbasa. Brother, salamat sa imuhang pag-reply sa akong text. Adunay pay akong pangutana. Bahin sa paglalang. Di ba diha na ang kangitngit? Matod mga sunriser nga kahayag ang gihimo sa unang adlaw sa paglalang ni Yahweh ang gihimo. Ang kahayag sa unang adlaw sa semana. Sa imuha, brother, sakto ba sila o dili? So, mao kini ang pangutana sa ato ang suking tigpaminaw. So, ang iyahang pangutana dinhi matod mga sunriser nga kahayag ang gihimo sa unang adlaw sa paglalang ni Yahweh ang gihimo. Sakto ba sila o dili? Ato ang subayon ang record sa kasulatan higala igsuon kung unsa gyud ang pirmirong gibuhat. So nag-ingon ka nga diha na ang kangitngit. Oo, sakto na higala igsuon, diha na ang kangitngit. Mabasa na nato dinha sa Genesis 1 bersikulo 2, nag-ingon, the earth was without form and void, and the darkness was on the face of the deep. So sa sinugdanan higala igsuon, ngit-ngit niya ang pirmirong gilalang sa versikulo 3 nag-ingon, then Elohim said, let there be light. And there was light. So ang pirmirong gilalang sa ato ang makagagahom nga si Abba Yahweh ang kahayag. So ang imong gingon nga diha nang kangit-ngit sakto kay mabasa man nato sa Genesis 1 bersikulo 2. Sa bersikulo 3 didto na ang unang paglalang. Unsay giunag lalang sa ato makagagahom ang kahayag. Unya, sa versikulo 4, and Elohim saw the light, that it was good, and Elohim divided the light from the darkness. Iyang gibahin ang kahayag, gikan sa kangitngit. Unsay gitawag sa Elohim, sa versikulo 5, sa kanang kahayag, iya kini gitawag og day, light day. So, at adlaw. And the darkness he called night. So, iyang kagabhion. So, ang darkness, ang kangitngit, iyang gitawag og kagabhion. So, sa versikulo 5, makita na nimo dinhi igsoon, so the evening and the morning were the first day. So, ang pangutana, sakto ba ang mga sunriser nga sa unang adlaw sa semana, digto gihimo or gilalang ang kahayag? Sakto, kay ato man mapamatud-an. Ang dili lang ang insakto igsoon sa ilahang reckoning kung kanus magsugod ang usa ka adlaw. Ang ilahang pagsugod sa usa ka adlaw, magsugod sa kabuntagon. Magsugod sa kabantagon. Ang ilahang gihimo nga basis ni ini, kaning una sa tanan, kaning Salmo. Salmo higala igsoon, 50, Psalms 50, verse 1, atong basahon, the mighty one, Elohim Yahweh, has spoken and called the earth from the rising of the sun to its going down. So, usa ni silang gibasihan, akong balikon, the mighty one, Elohim Yahweh has spoken and called the earth from the rising of the sun to its going down. Lain po nilang gibasihan ni Galaigsoon ang Ecclesiastes 1, versikulo 5. Nag-ingon diha, the sun also rises and the sun goes down and hastens to the place where it arose. So, kini nga mga teksto higala igsuon, wala man kini siya sayop. Pero, ato ang bantayan higala igsuon, ang gitawag natog mga balaod. So, dunay duha kanang major nga classification sa balaod higala igsuon. Gitawag kini siya og duha, natural and human positive law. Ang kaning natural law higala igsuon, kakuha ni siya sa iyahang kusog
og kanang authority gikan sa makagagahom. Superior ni siya sa tanang balaod, binding sa tibuok nasod sa tibuok kalibutan. Natural law. Doon na po tayo gitawag og human positive law. Kaning human positive law higala igsuon gi-proklamar kini, gideklarar kini expressly or indirectly gikan sa mga competent human authority. No, ang kaning natural law higala igsuon usana na ini kaning gitawag natong physical law. No? Physical law, napo diha ang moral law, napo diha ang divine law. Ang natural law, timan iha nga gikan is makagagahom. Physical law, unsab ni physical law? Universal rule of action that governs the conduct and movement of things which are non-free and material. Physical law higalig so sama ni ning gravity. So part na ni siya sa natural law, no? Ang iyahang kanang exact na kuanan niya kanang kabahin na ni siya sa physical law. So kaning gravity higalig soon, no? Kanang subang o pagsalop sa adlaw, these are called physical law. Dili na ni nato siya higalaigson mausab kay natural law hinimo ni sa atong langit nun nga amahan. Gravity unsay atong itsa manaog yun, no? So mao nay kanang mga parts sa mga kanang natural law kanang higala o igsuon. Now, ang ilahang gipangkutlo higala igsuon nabilong siya sa physical law, kaning gitawag nato the sun also rises and the sun goes down and hastens to the place where it arose. But this is physical law. Wala ni siya maghisgot og reckoning nga magsugod sa adlaw padong sa gabi. Timan higalig so na wala ni maghisgot og reckoning. Wa ni siya maghisgot kung kanus ang magsugod ang usa ka adlaw. Kung ang gihisgotan ani physical law nga ang adlaw musubang musalop, no? Awa atong punan higaligson nga physical law ni siya. Sa versikulo 6, Ecclesiastes 1 versikulo 6, the wind goes toward the south and turns around to the north. The wind whirls about continually and comes again on its circuit. So nakita nato higaligson naghisgot na pud ni siya hangin, no? Ang hangin ko no mangadto padulong sa south, padulong sa kanang south higalay igsoon niya mo kanang motuyok ni siya padung na pud sa north, so magtuyok-tuyok ni siya nga walay hunong, no? Magbalik-balik ni siya sa iyahang agianan. So this is physical law kanang higalay igsoon. Tanawa sa versikulo 7, all the rivers run into the sea, yet the sea is not full. To the place from which the rivers come, there they return again. So gitawag ding physical law higalay igsoon nga ang adlaw mo subang mo ngitngit, mo salop, ang hangin mo tuyok gikan sa kanang south padong ato sa north bagtuyok-tuyok, unya ang sapa higala igsuon mudagayday padong sa dagat. Diin siya ni gawas, no? Diin siya mo gawas, mobalik ra siya gihapon higala igsuon gatuyok-tuyok ni ang tubig, gatuyok-tuyok pud ang hangin, maupod ang adlaw higala igsuon mo subang mo salop. Gitawag ni siya kanang physical law. Dili ni siya kanang igsuon nagpasabot og reckoning. Usapod sa ilahang kuan maigsoon kanang basis ang kaning gitawag o kaning panghitabo sa kanang Exodus 16 versikulo 22. So kung ay mo ning basahon ni Galaigsoon dinhi sa 23 sigingon dinhi, then he said to them, this is what Yahweh has said, tomorrow is a Shabbat rest, a holy Shabbat to Yahweh. Bake what you will bake today, and boil what you will boil, and lay up for yourselves all that remains to be kept until morning. So ilang gingon migsuon nga kanang buntag until morning. So tomorrow, so ugma pa daw magsugod ang pag kanang ihap sa adlaw. So kung ato ning basahon ni Galaigsoon no 24 nagingon diha, so they laid it up till morning as Moses commanded, and it did not stink nor were there any worms in it. Sa 25 higaligsoon, then Moses said, eat that today, for today is a Shabbat to Yahweh. Today you will not find it in the field. Tawa migsoon sa 25, nag-ingon diha, eat that today, for today is a Shabbat to Yahweh. Today. So tinaw kay higaligsoon, wa gyud ni siya lali si higaligsoon, naghisgot ni adlaw, no? Today, adlaw, no? Higaligsoon. Pero bantayan nato sa teksto igsoon sa 25, today you will not find it in the field. So nagnaa siya gi-refer migsoon unsa ko no karon adlaw dili nimo makitaan sa kapatagan. Ngano naghisgot man siya morning,
nganong ang kaning sita sila igsuon nagtumbok siya og morning, no? Kay do na siya gi-refer may igsuon today sa verse 25, 16 verse 25, you will not find it in the field. So unsa man di ito ang gi-assign higala igsuon ni Aba Yahweh nga makita nato sa adlaw nga pagkaon nga iyang gihatag sa mga piniling katawhan. Din hinimo makita higala igsuon sa bersikulo 8, 16:8 nag-ingon diha. Also Moses said, this shall be seen when Yahweh gives you meat to eat in the evening, and in the morning, bread to the full. Tanawa higala igsuon. Din hiday sa bersikulo 8, gibahin na ni Aba Yahweh daan. Sa gabi kuno, ang iyang ihatag nga panalangin kadtong mga meat or karne no sa langgam. Okay, bersikulo 8, unya ang ihatag po niya sa buntag, morning, kadto kunong bread nga gitawag diri sa kasulatan og mana. So gibahin higala igsuon ang pagkaon nga kanang giprovisyon ni Aba Yahweh nga tos pili ni katawhan pagagabi karne sa kabuntagon higala igsuon mao tong bread or mana. Now mao ni higala igsuon nganong nga naghisgot dinhi sa 22 ngadto sa 25 nga kanang pagkabuntag no naghisgot ni siya kabuntagon kay ang gi-refer magud ani kadto magong bread nga provision ni Aba Yahweh nga kahibaw naman ta sa bersikulo 8 nga ang bread kwaon siya sa buntag dili siya kwaon sa gabi. Higala igsuon tin-aw kay na ha ang gihisgutan din nga sa buntag ang tinapay katong mana mao to ipanghatag di Aba Yahweh. Mao to nag-ingon siya nga kanang today no kay ini ka tomorrow buntag wala mo'y makita ani kay Shabbat. Kay nga naman ang gi-assign sa buntag higala igsuon katong mana dili ang katong meat panggabi ang meat ang mana pangbuntag mo to naingon siya tomorrow. Wala na siya nagpasabot higala igsuon nga ugma mao ang pag-ihap sa usa ka adlaw. Naghisgot ni siya sa panghitabo event ni igsuon nga ini ka ugma wala mo'y makita nga mana. Wala na yung nag-ingon nga maunay pag-ihap sa adlaw. Ang hisgutan ni ini ang provision ni Aba Yahweh kung kanus-an niya ihatag ang mana. Og ang provision ni Aba Yahweh nga sa ikaunom ka adlaw doble ang imong makuha sa adlaw. Ini ka adlaw sa Sabado wa kay makita. Kay nagsultin siya daan nga walay pan sa ikapito. So ang pan higala igsoon buntag mao to siya tomorrow wa na siya maghisgot higala igsoon og reckoning. Now higala igsoon no unsa maday ang reckoning? Ang reckoning higala igsoon tin-aw kay na siya sa Exodus 20 naghisgot din higala igsoon 20 bersikulo 11 mao kini siya ang chapter sa balaod nag-ingon dinhi for in 6 days Yahweh made the heavens and the earth, the sea and all that is in them. Ang balaod sa Shabbat higala igsuon, naghisgot ni siya sa creation. Gipunting niya ang iyahang mga provision sa balaod ngadto sa creation. Now, unsa may makita nimo sa creation higala igsuon? Dinhi sa Genesis 1 verse 5, 1 verse 8 higala igsuon, kaunom gyud ibalik ni Aba Yahweh og dihay kagabihon og dihay kabuntagon. Gitumbok sa balaod higala igsuon ang adlaw sa pag-create nga didto ka magbantay sa imuhang reckoning. Dili ka manguha o bisag asa nga teksto kay wala ka na siya gisulti dinhi sa Exodus 20 bersikulo 11 kay ang bersikulo 11 naghisgot nga adto ka mo base sa reckoning ngadto sa Genesis 1 kay naghisgot kini sa paglalang ang kaning reckoning dunay kagabion dunay kabuntagon ang mga teksto higala igsoon nga kanang makita nato naghisgot og physical law nga mosubang sa kabuntagon mosalop ini kahapon that is physical law wala na maghisgot og reckoning ang reckoning tuwa sa Genesis 1 tanan gibalik-balik kaunom na higala igsuon dihay kagabion dihay kabuntagon. Now sa katapusan higala igsuon ang kaning gitawag nilag walk to Emmaus katong pagkabanhaw ni Yeshua no sa Mateo 28:1 ug sa Lucas makita na nato. Now higala igsuon tinuod nga si Mateo no ug si Lucas nagsuwat sa walk to Emmaus. Pero bantayan nato higala igsuon. Ang nagsuwat ana higala igsuon mga propeta lamang. Unya kaning mga propeta mga igsuon no makita nato dinhi sa Mateo 16 higala igsuon prone sila nga masipyat gani sa papangutanan ni Yeshua kinsa man gyud ako
ang nakatupag nga insakto higala igsuon only si Pedro lang higala igsuon. Ang uban wala sila ka ilagyo kung kinsa si Rabbi Yashua. Mabasa ni nato higala igsuon dinhi sa Mateo 16 versikulo 13. Mahantod nginto sa versikulo 16. Wa gani sila katumbok, meaning prone sila sa error higala igsuon. Nya naapay ko ana higala igsuon giingon sa Jeremias 8:8-9 nga dunay mga bakakong dagang, mga kanang sayop mga isuon nga pag-translate, sayop og sinayop tinuyo yun nga pagsayop sa pag-translate sa higala igsuon. Now kung atong i-compare may igsuon, si Huwag to Imaw si Mateo ang nagsuwat, no? Ang Genesis 1 higala igsuon, si Abayawe mismo ang nagproklamar. Diha pa lang daan may igsuon makita nato ang dako ng diferensya, no? Arita sa Mateo mo tan-aw sa reckoning or arita sa pag-create yun ni Abayawe sa kalibutan. Dihay kagabion, dihay kabuntagon. Dito sa Huwag to Imaw sa igsuon, daghan kay na diha lalisunon pa kay daghan mga sipyat diha sa pag-translate. So higala igsuon, no, mao kini ang atong tubag sa mao nga pangutana. Ihatag ko